Morning. Sir Alfredo. Ayan, sige. Ma'am, mas mainang mag-istoryahan na itang tulo para magkasinabot ang tulo. Sige, Sir Alfredo, unsay imo ganing concern, sir? Naminaw ron si Ma'am Geneva. Magpalapon daw ko sa kong isis, ma'am. Okay, unsay problema di ay sa imuhang SSS? Kuan man god na kuan magud kay ako nga mo patay naman. Unya? Na, mga 1980s pa. Tapos ako ang lansam munta kong isis, ma'am, kay disable naman ko. Wa man ko ikuan mo. Wala man akong amo dia karon kay patay naman tanan. Kaya, sa Bindo marketing man sa ang ilang kuan sa una, ma'am, karon unsa may maayawan ni ma'am nga mag kuha og lansam. Okay. Lansam na lang nako kay uwa naman ko 80s naman akong edad, tapos ano na ko, disable naman ko. Sige. Sige tayo, na si Ma'am Geneva. Sir Alfredo. Okay po. Salamat sa question, sir. So, sir, ang concern is wala manggod. Wait lang po, Ma'am Geneva, ha? Sorry, ma'am. Excuse me, ma'am. Tatay Alfredo, pwede ba tayo medyo mulayo lang kagamay sa radyo, tay? Bahalag ka ng imong kauban diha, may naminaw, pagpasabot kay mo feedback manggod tatay, okay lang? Palayo lang gamay, tay, sa radyo, tay. Okay? Sige daw, Ma'am Geneva, ma'am. Ma'am Geneva. Okay. Hello po. Sige, ma'am. This time, ma'am, it's okay na po. Sige, ma'am. Again daw po. So, ang ato ang concern manggod no is wala dugay na ato ang SSS, so wala pa ta naka-claim og retirement. So, ang ato ang manggong retirement kung nakaabot ta og 10 years kapin, magdawat manggod ta og monthly pension. So, sa imong case siguro, sir, kay wala man ka siguro nakaabot og 10 years, mo na siya na maglamsam ka. Oo, mga siguro 5 years o 6 years, ma'am, siguro akong na-remit. Unsa daw to? 5 to 6 years daw, ma'am, ang iyahang service. Okay. Okay. 5 to 6 years ang iyahang contribution, so dili sa eligible for monthly pension. So mo na siya na maglamsam sa. So ang ato ang lamsam na application karon, sir, is ano na siya, online. So ang ato ang una buhaton is magkuha ta og bank account, i-enroll na to sa tuang online. Okay. Ma'am? Basi wala pa siya naka-online, so basi mag-register sa tauna, register sa online. Tapos pag human og register online, mag-register og bank account. After sa bank account, mag-file og retirement lump sum online. So sir, kung puntahay wala kay sa may tawag ani, wala kay internet dira sa inyong balay, so diri sa mo ang buhatan sa SSS na ami tie up with DICT katong broadband ng masa, so nami free wifi diri. Also naapod ni key center diri sa buhatan sa SSS, so pwede ta magpa-assist o unsaon pag-file sa imong retirement. So tagaan pod kanila og guide kung tahay na kay kauban na kabalo, so i-guide lang pod mo. Ma'am Viray, do na ba'y problema, ma'am, kung ang ingon man gud natay ang kabalaka kay patay na daw iyang amo? Magka-problema ba tayo, ma'am? Oo. Kung inana man gud, mamay sir, kung dugay na kaayo siya na separate sa iyang employer, dili na man gud na siya i-approve sa imong employer. Unlike sa kung puntahay karon nag 60 years old unya human bag-ulang jud siya nag-separate with employer. So kana manggod na case is i-approve siya sa imuhang employer ang imuhang retirement na application. Pero kung 1980s pa ang last na contribution, automatic na siya ma-approve sa system. So dili na siya moagi og approval sa iyang employer. Okay. So kay Tatay Alfredo karon, ma'am, is igo na lang gid siya mo apply for pero online ta mo, agi ta online. Ayan. So no problem kung namatay na iyahang amo. Yes. Okay. Opo. Salamat, Ma'am Geneva, sa clarification, ma'am. Tatay Alfredo, napakadiha, tay? Hello, tay? Hello? Opo, nadungan ni mo ang gisulti ni Ma'am Geneva? Oo. Okay. Sige, walay problema daw, tay. Kung patay na ang imuhang amo, mag-file lang usa ka, tay. Adto lang ka sa office sa SSS, okay? Para na imo assist sa imuha. Akong anak, ma'am. Okay, pwede ra kayo, tay. Ibanan nimo. Okay po. Akong kuan.
Oh, yun. Sige po, tatay. Okay na po. Ma'am. Okay. Sige po. Salamat, tay, ha. Maimbuntag ninyo diha. Sige. Wato lang ako lang siguro na kung ma'am, kaya di magkukalakaw siguro lang akong anak, ma'am. Sige po. Pwede ra ba, Ma'am Geneva? Pwede ra, ma'am, no? Opo, maghatag lang jud og authorization letter o photocopy sa ID ni sir, ma'am. Okay. Salamat, Ma'am Geneva. Salamat kay ma'am for always, no, ready na motubag sa concerns pinaagi sa atong program. Og Tatay Alfredo, salamat, tay. Thank you, tay. Sige po. Salamat, Ma'am Michael. Salamat po. Ako na kung anak, ma'am, sa Opo. opisina. Sige, tay. Walay problema, tay. Salamat, Alfredo Pakatang of Quimpo Boulevard. Og, of course, mga kasama from SSS, si Ma'am Geneva Shaula Viray. Salamat sa inyo. Handihag kamo pong mga dunay pangutana sa SSS or unsa bang ahensyas gobyerno ay willing kay may kasama nga i-connect mo sa ilang linya, ha? Straight to the point. Willing po tayo kung mga kasama nga mo suggest ninyo kung naamoy mga problema sa inyohang panlawas diha. Labi na sa mga misis karon nga naminaw, kining atong mga ginapamati, ayun yung nag-ilom-loom na. Isulti ninyo na sa inyohang bana, sa inyong family,